ngan Kristo. Kanang Hesus nga na. Kanang Kristo dili nangan dinihogan ang buti pa sa Jesus kanya parihan ko no. Karon si Hesus si Hesus kompleto Jesus Kristo kanya ang among gisgutan ngan angan kuno Hesus moingon sa Kristo karon manang imo manang imo manang imo manang imo nganong moingon man ko nga ang iyangan Ingo, Hesus ang yangan. Ingon sa Kristo. Nganong moingon man ko nga dili Kristo yang ngan. Unsa giingon dili sa Juan kapitulo 18. Unsa may gisulti ni Hesus? Giingnan ko na kamo nga ako si Hesus. Wala siya moingon nga ako si Kristo. Siya ray nagsulti si Kristo apan si Hesus nagsulti sa Juan 18:8. Giingnan ko na kamo nga ako si Hesus. O di sa ato pa kinsa may ingnan ako siya. Tinuod ba ning gisulti ni Hesus dili nga ako si Hesus? Isa tinuod na. Di sa ato ka ikaw na makak usbo nimo ano si Kristo. Mo na klaro istorya.